Kasi aning inyong pamplito nga matud pa oo Katoliko ang matuod nga simbahan. Kini mo'y usa ka nga matuoran nga walay masinabuton nga ang Protestante bisan pa inunsan niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia nga makamatikod ni ini. Nga ang kamatuoran, ang Katoliko matuod yun nga simbahan. Dawato ni mo ni isa likway ni mo imong pamplito. Dawato na. Usa kasakop sa Seventh Day Adventist General Conference. Sa among nasabutan, imbes nga gusto na kong mahitabo mga igala, nga kining tema iyang pamatud-an Seventh Day Adventist gitukod ni Kristo. Siya ayaw kong tagaig tema nga di ko ganahan. Di siguro siya ganahan mo pabaro ganing yan ang tema nga gipasikupan niya simbahan. Mao na nga napugos ta mga higala og atubang ani bisag layo tungod kay dialogos pagtuo pinugos pero kinasing-kasing ni na layo pa ning amo pero ani gyud atubang gini personal unya wala lang dis public na lantas radio station. Ang among gisabutan pamatud-an nga ang simbahang Romano Katoliko mao ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia ug referensya. Kay ang simbahang Katoliko dili man may Bible alone sama aning uban natong mga kaigsuonan nga Bible alone lang. So gamitan nato ni og gitawag natong mga referensya. Unya magkaguba lang ni atong kaatbang sa pagtuo karon ini debatiha maparot lang ang simbahang Katoliko ini kung makahatag siya og dili si Kristo ay nagtukod sa simbahan kinsa man ang tawhana nagtukod sa simbahan kay kung makahatag siya ini daog sila ini nagtugian unya kung di siya makahatag pabiling gihapon ang kamatuoran daog ang simbahan dinhi sa Biblia bisan managlain ang mga relihiyon di na bawa ang San Mateo 16:18 nga mga ilahang gihimong sukaranan nga nagtukod gid ang atong Ginoong Hesukristo sa simbahan. O kanang simbahan na gipasaningan sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan ang kamatayon dili man magabuntog yun. San Mateo 16:18. Unya kanang simbahan na batin mo ningon ning atong amigo wa may mabasa di anak brad sa Biblia sa San Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church nganong ninyo man ang Biblia ang ubab na to kanay basin o mangutana ni siya kung mabasa ba igsuon dili ebidensya ang pagkamabasa kay kung maura rin atong maruganan na kining kinahanglan mabasa kining kinang simbahan Seventh Day Adventist General Conference wa man mabasa sa Biblia buot ipasabo dili ko ni Ginoo dili ni ebidensya kay mao ni ebidensya pero ning nagana atong mabasa sa Biblia Iglesia ni Cristo Iglesia sa Dios na kay born again mabasa man sa to dili pagpalupig ng mga sabadista Lucas 4:16 gisulod si Kristo sa sinagoga ug nagbati busa sa sabadista nga atong Ginoo kapitala lang tong numero ini mao na nga ang atong Ginoong Hesukristo natukod man sa simbahan ug unsa man ang simbahan na mao ni ang simbahan walay lain ang Romano Katoliko gani giingon man sa Biblia wala na to nada ang The Living Bible para pres sa usa ka protestante sa Luke kapitulo 8 bersikulo 8 nga read the history book and see unya dita kasumpak sa kasaysayan mga kaigsuonan e matud pa sa Biblia sa Isaiah 41:4 ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. Kung magbuot niya tong amigo aning kasaysayan, gibutan niya ang kabubuton sa Ginoo. Unya aritas kasaysayan sa Pilipinas, klaro man. Nga matod pas kasaysayan sa Pilipinas, pahina 123 nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin being founded by Jesus Christ in Palestine. Klaro kayo nga base sa kasaysayan sa Pilipinas, na memorya naman lang ito basa-basa dire, nga Katoliko gyud ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya usapas mga kriteria, mga suking tigpaminaw nga basin mo ingon ning uban nga kriteria ang atong basihan ini. Naman sa kriteria sa ilang mismong nailogo nga 70 Adventist nga Biblia. Ato man sa ning gida. Nga matod pas kriteria nila dinhi sa last part sa ilang pamahayag nga ang iglesia usa ka lawas nga daghan ang membro. Di man ikapasari nga atong amigo aning ilaha kay pertir man gamayag membro ni. Mas daghan pag membro ang simbahang Katoliko kay bilyon naman ang atong sakop. So kita ra gyud pasado ani. Unya nya matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Mao nang giingon San Marcos 15 15. Unya sa San Marcos 16:15. Unya pag abot 16 ang mutuog magpabunyag maluwas man. So tibuok kalibutan man ipawali. San Mateo 28
19 lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug gimuha sila nga ako mga tinunan. So buti pasabot nga Katoliko gini simbahan na. Unya unsa man ning simbahang Katoliko kay kining atong amigo nadunggan gyud ako ni ilahang mga debitor dito sa Cagayan. Ngani claim da ni sila nga Katoliko po kuno sila. Nya matod pa sa ilahang Alpha and Omega ang gisuwat sa ilahang founder nga si Ellen Goldwhite nga ang Katoliko sa factual index gyud niha nga ang Katoliko gipanguluhan og Santo Papa. So dili ka pasar ilaha kay man ni Santo Papa ilaha. Gawas kung magkasadbitar ni sila nga naa sila Santo Papa murag pasado. So tinaw nga naa gyud in terms of biblical basis naay mabasa si Kristo nagtukod. Inani ha, biblically speaking nagtukod si Kristo og simbahan. San Mateo 16:18. As far as the Bible is concerned and as far as the history book is concerned, ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, one holy Catholic Apostolic Roman Church. O gani, giingon pa sa atong kasaysayan ng daigdig nga dipid mismo nga libro nga si Kristo naa sa sulod sa simbahang Katoliko o kining simbahana mao ni gisugo ni Kristo og misyon alang sa tibuok kalibutan sa 179 nga pahina nga niining libros mga dipid mao na dita kasupak sa mga dipid kay nang eskwela baya puta. Pero kining kasaysayan mga suking tigpaminaw dili na mo ni ipamugos ug mutuon ni silang Brother Campo Redondo kay bisan unsa ka kagiron sa iro mga suking tigpaminaw nagipulgas mo tapot mo nang dili gyud ka pamugos ug patuon ninyo niini. Nang kamo na lang mga naminaw niini ang mutimbang-timbang kung unsang simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo base sa mga dokumento ebidensya nga atong gihawiran. Kay tawag aning ni ang salamat Mr. Timer no. Kay kining mo claim ta anyone can claim the statement of the Bible man. Kitang tanan pwede ta maka-claim because we can do she or he can do a private interpretation. Dali ra ning mo claim ta pero ang pagpamatuod ani lisod ang pagpamatuod. It is very easy to claim but it is hard to prove. Mao na nga dali ra ni mangutlo og sita sa Biblia pero lisod ang pagpamatuod niini. Mao na simbahang Katoliko base sa mga referensya nga katong gipangda dinhi karon. Nya pay atong ubang mga libro nga wa pa nato pangda nga tungod sa kadaghan. Unya klaro kaayo nga si Kristo nagtukod og simbahan. Nya kining simbahan na gipamatud-an nanimaho gitas kasaysayan ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Gani giingon man sa atong gitawag nato Biblia kining ang kining niyang kasaysayan. Ang The New Book Knowledge Encyclopedia, The History of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. O kini simbahana, mao ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So tin-aw kay tanan na namatay oras na to is 1 minute and 43 seconds may nabili na to ani. O nya naghinaota nga kining atong amigo makahatag ni siya karon sa iyang pagsupak kay sumas atong nahibaw-an ang yawa ra may magsusupak, no? Gani daghantang mga debate nga natan-aw siguro ani niya usatos iyang tawag ani ni ang gipamatud-an niya sa iyang pagka-afirmatibo nga ang Romano Katoliko kaliwat kuno siya wa. So mura ni buhat nilang supak-supak. O kining timaha karon sila kay negatibo man, mura gini ilang buhat og supak-supak sa simbahang Katoliko. Unya kung nanghinaota nga niining pagsupak ni Brother Campo Redondo atong tinahod og pinangga nga buutan nga sakop sa Seventh Adventist nga makahatag ni ebidensya nga og dili si Kristo nagtukod ani simbahana kinsa man di ay nga taong nagtukod gawas ni Hesukristo. Kinahanglan asay mahatag kung Biblia o wala sa Biblia, hatagan niya ang gitawag na to, ihatag niya ang mga referensya mga suking tigpaminaw. Unya, napokus naman itong oras, gani, giingon pa silahang mga pamplito dire, nga ang Katoliko, maong matuod nga simbahan. Ilahan magasin ni sa Seventh-day Adventist, di sila kasupak na ini. Muna, nga kining atong kaatbang, kinahanglan, maghatag sa ebidensya. Wa naman tay igong oras, dagan kay salamat, o mayong udto ka na tong tanan. Okay, mayong udto ni mo, Brad Gapo. So, nahumana ang takna. Sakto gyud alas 11:16. Okay. Nahumana gyud ang takna nga mo upos na ang oras. So, wa na tay igong pamation pa gikan sa affirmative nga si Brad Gapo. So, niata sa punto Bradjo sa pangutana, oras sa pangutana 10 minutos. Okay. Atong paminahon ang unang pangutana ni Brad Campo Redondo. Andam na ba ka, Brad Campo Redondo? Okay, andam na moderator. Okay, ako ihatag nimo ang insaktong oras o ang oras mubagting dayon pagsugod sa imong tingog. Makadungog bi. Okay, mayong udto kanatong tanan mga higalang makaigsunan labi na sa atong makabanan sa buhat, Brother Cesar Miano nga kanunay gyud uban-uban asang debate. Nya atong amigo nga sa Trimedia, Brother JB Gonzaga, no? Salamat kayo sa atong kauban sa buhat dinhi, Brother Leto Dragon. Ug sa kong kaatbang, Brother Eugene Gapo. May udto nimo na, bro. May udto pod. Ang imong tema, pamatud ani mo nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo sakto sayo. Sakto, Brad.
base sa ebidensya nga ako gipabarog og naa sa Biblia mabasa ang atong karanan ansahan Mateo 16:18 as far as the Bible is concerned nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo og simbahan, and as far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, sunod pangutana bro. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ba ni ang Babylonia, mao o dili kategorikal? Objection, Mr. Moderator. Wa man ta magtimag unsa ning simbahan na Babylonia banig dili. Counter objection, Mr. Director. Nag-object pa ko. Sige. Ang akong objection wa mi magtima kung unsa ning simbahan na Babylonia banig dili. Ang atong gihisgutan klaro, church and founder. Daghan makikag libro diha, ipagawas na og si Kristo nagtukod kinsa man. Counter Ipagawas objection, na. Mr. Moderator. Ako counter. At tima magod Mr. Moderator, pamatud-an ni Mr. Gapo nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ang ako bang pangutana, kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ba ni ang Babylonia, mao o dili kategorikal? Sulod sa tima. Okay. Counter ko. Oy, counter. Mo counter ko ha. Clarification lang, ang atong tema magod church and founder. Categorical, Mr. Moderator, objection. Kadala. Ang atong tema church and founder, wata magisgot og unsay description ni ini kung Babylonia ba ni o Pilipinas ba ni kung unsa ni nasuda. Wa na tay labot diha. So ang atong tema church and founder, ang magaglibro ipagawas na og si Kristo. Clarification, Okay, Mr. clarification, Moderator. sige. Okay, ang Last ako, lang niya, last sa lang Biblia ang magod clarification. Mr. Moderator, ang Babylonia girefer sa iglesia. Murang mangutana ko, kabalo ba ni siya? Mangutana ko niya, kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo? O, tuloy, Brother Kinit, kaya rin kabalo. Tuluan, Brother Kinit, oh. Kini akong pangutana. Kini akong pangutana. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo? Tawag, mao ba ni ang Babylonia, mao o dili kategorikal? Tubag ah. Di ko motubag ana Mr. Moderator kay wala na sa tema. Lisa. Dili ka mo to. Sa ato pa istoryahon sa ato Okay. lang ato sa istoryahon ng ato ang second moderator kung saan dahil kung dili na matagag ato bagit sa insakto atong ilisan ang pangutana. Okay, hinoon wala man sa atong role nga pugson gyud. Hindi kini siya sakay man gid unta ni siya kon ako lay pasulti sakay unta. Pero ni-declare na magud siya nga di siya motubag. Oh, so ilisa na lang siguro pangutana. Ilisan ang pangutana Okay. Mr. Campordondo. Okay, Ilisan ang dili pangutana. mo tubag. Sunod pangutana. Matod pa sa imong gigamit sa pagpamahayag, gigamit nimo ang Mateo 16:18. Bro, gapo. Ang imong tema, sumala man sa mabasa sa Biblia ang referensya. Kinsa may gasulti sa Mateo 16:18 nga pagkatukurot kong iglesia? Si Kristo, gagupang tao. Okay, ang nagtug-an ana si Kristo gid mismo, ang gipamulongan ana si San Pedro. Mao na nga kanang simbahan na di man si Ellen G. White ang gipamulongan, si San Pedro man simbahang Katoliko na ug mao ni ang simbahan nga akong gipamatudan base sa referensya og Biblia. Next question. Okay, sunod pangutana. Matod nimo mao, katoliko gyud. Okay, niyang follow-up. Mabasa ba nimo sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo? Mabasa dili. Okay. Ong moingon siya og kining gitawag na tog verbatim, dili mabasa. Pero as far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church ang nakabutang sa kasaysayan. Kinahanglan mohatag kag dokumento nga og dili si Kristo ay nagtukod kinsa man nga tao gawas ni Kristo. Laing pangutana. Okay, sunod pangutana. Imo nang giangkon nga dili di mabasa sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. O nya dito ra mabasa sa kasaysayan. Ang akong pangutana nimo, buot ba nimo sabton nga ang inyong doktrina di mabasa sa Biblia at oras kasaysayan? Sakto sayop. Okay, objection. Wata magisgot tirig doktrina kay this is not all about church and the doctrine. This is all about church and founder. Counter objection. O mo ni ato, kadali lang. Sige. O mo ni atong topic 1 minute karon lang, 1 church minute. and founder man. So ayaw hisgot anang doktrina. Kay magunsam ning doktrina naas Biblia nya dili gitukod sa Ginoo. O kana ra akong concern. Kanara. Okay, sunod. Sige, wala na. Okay, sunod pangutana. Okay. Dapa. Usa man naman kay counter. Ay, ako'y counter. Oh, usa Ang man akong counter ba? Iyan naman kong giangkon nga dili mabasa sa Mateo 16:18. Nadungog sa mga bagang tao, no, sa atong mga Facebook live. Muna i-follow up ko, kini ba mabasa sa Mateo 16:18? Dito ra man din mabasa sa kasaysayan. Bot ba ipasabot nga ang Roman Catholic Church dito ra mabasa sa kasaysayan dili mabasa sa Biblia? Okay. Okay. Kana. Muna akong counter. Nindot nga pangutana. Buot bang ipasabot niya nga diri ra mabasa sa kasaysayan. Mabasa gyapon sa kasaysayan pero kung ipamugos gud niya nga naas Biblia, wa man magisgot ang atong Ginoong Hesukristo nga verbatim di ana sa atong gigamit nga bersyon sa Biblia. Pero lain nga bersyon sa Biblia na atay mabasa. Pero di lang nako na ipamugos. Di na ko na ipamugos. Kay mo Okay. lang sa ginaingon nako, nga bisag unsa ka kagiron sa iro nagyupulgas mo tapot na. Sige. Okay, next sunod question. pangutana. Mato di mo Mr. Gapo, imo magyong gibuhian sa imong bakba nga naay mabasa sa laing bersyon. Ang akong pangutana,
Na ba kay ikapakita karon nga dokumento Biblia nga mabasa Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo kay ingon man ka nga naay mabasa sa live version. Ang atong Ipakita ko mabasa, ang atong mabasa wala na ko madadin ang confraternity nga version sa Biblia. Onya, naamata dire atong nasa atong mga kamot, mabasa klaro kay tanan, and I will see you today that you are Peter upon this rock I will build my Holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it. Biblia man So nangita Okay. siya mabasa, naagya pun tayo mabasa. Oh. Okay, salamat kayo Okay. Mr. Gapo. Okay na na. Sunod na akong pangutana, naamang ko'y confraternity version dre oh. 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 Okay. Oh. Sige. Na ako ha. Sige. Atong lileon, sunod pangutana nako. Nasa kong kamot ang confraternity version, Mateo 16:18. Matod nimo mabasa ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Mo ni Isa. Kadyot isa, baraw. Okay. Di kanang bang ato ipaklaro ang edisyon sa ilang confraternity. Okay. Oh. Klaro na to. Okay. Kisa fay author sa ilang mga confraternity. Palop ko. Pwede ba nato maklaro o kinsay kapila ng edisyon? Kinsay author? Kanaman ko'y confraternity Okay. version oh. Na ako adre. Okay, kadyot lang. Sulti ko no, Mr. Gapo, ikaw ba ko'y pangutana? Okay. Ihatag ni Mr. Gapo, Mr. Kenneth, okay labot. Ihatag niya. Oh, ayaw. Bro, kadal lang bro. Ayaw. Oh, ayaw nagapil-apil diha. Wala ni sa labot sa tuwang duha bro. Igor sa ni assist nako bro. Okay, kay usahay mo tudlo bugod sa imo ha. Mo na nga murag mulaban gisulat kini. Sige. The New Testament of our Lord and Savior Jesus Christ, translated from the Latin Vulgate. A revision of the Challoner Rhymes version edited by the Catholic scholar under the patronage of the Episcopal Committee of the Confraternity of Christian Doctrine. O niya. Imprimatur Mr. Gapo, baliw ko. Imprimatur ni adini si imprimatur si Most Reverend Thomas H. McLaughlin, o Bishop of Patterson. Okay, ang imo daw. Next Okay, question, next question. sunod pangutana. Sige. Sige. Naapog ko'y confraternity version, Mr. Gapo. Oy, Mr. Kenneth, ay sa apil buhat og tema bro. Kaya atong debatihan, okay alabot. Ay sa bro, ay ayaw. Di ba kay apil-apil mo ko dya? Ay wala. Oh. Ayaw Wala kapil-apil. sa labot, bro. Mo na akong follow up, Mr. Gapo. Sige. Naamo kay confraternity version oh. Oh. Dire sa Mateo 16:18, mauni ang ato nga mabasa din ha. Okay, ako amo kadagan gayon. Okay, ato sa tanawon ha, Mateo 16:18. Mauni ang ato nga mabasa. And I say today, thou apart, Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ang akong pangutana, Mr. Gapo, wa man lagi mabasa din nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Amay nagtugan natong tinuod, ikaw o ako? Okay. Ang pangutana asa ko na nagtug-an na mong tinuod. Ako'y gatugan og tinuod kaya ako'y gibasa. Kanang imong gibasa lahi man tag edisyon o angay nimong timan-an nga ang confraternity nga Biblia daghan ang edisyon. Kanang imo lahi man nag edisyon so problema na nimog din na mabasa sa imuha. Kaya ako nga nabasa gyud. Okay, lain pangutana bro. Lain pangutana. Okay. Sunod pangutana, Mr. Gapo. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo laglagon dili kategorikal? Okay, dili na niya laglagon. Kaya iyaha man ang simbahan. Kung malaglag magaling ang simbahan na, siguro inyuha na. Sunod pangutana, follow up. Follow up. Kung mabasa nako Romano Katoliko laglagon, pildi na ka. Ay bro, wala na sa atong tawag aning ni ang Objection, Nabrita Mr. Moderator, ako, objection. aning ni ang Object sa ko. Nadre ato sa basahon ha. Ato sa basahon ang topic ninyo. Pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og referensya. Mo ni ang topic. At challenge question na ako. Ingon magod siya nga dili laglagon. Oh. Ang akong pangutan ako mabasa nako Romano Katoliko laglagon. Okay, Sa Biblia, pildi na ba siya? Okay. Dawaton ako na kung mabasa nimo sa bersikulo kapitulo ug mabasa pod nimo ni anang referensya nga imong gigamit. Kay ganina imo mo kung gipangutanag na bay mabasa ang kapitulo bersikulo sa Biblia. Niingon ko di ba verbatim wa. So nangita kag mabasa so kinahanglan ipagawas na des kapitulo bersikulo sa Biblia. Okay. Kay kung Okay. ingon taglaglagon ang inyo Follow up. masimbahan may isa ka dalam. Kung ingon taglaglagon ang inyo masimbahan Seventh Adventist gyud mag-impierno naon sa man. Brother Kenneth, relax lang bro. Relax lang. Buhat lang tima og kan. Okay, sunod pangutana. Di na to isugutan ng uban kay Pero dili ka mo uyon sa pangutanan niya. Dili ka mo sugot nga kung basahon sa Biblia. Dili. Okay, kadyan lang. Napo ko 1 minute. 1 minute lang ha, 1 minute lang. Isa lang ka pangutana. Uyon ka ba nga basahon nako Romano Katoliko laglagon? Basahon nako sa Biblia. Uyon ka supak.
Kategorikal. Dili ko muuyon anak. Kaya nga naman, ang imong basahon, kabalo ko putnot. Nya kanang putnot, inyo ra po nang gipamutol-mutol. O wa pag yun na ninyo tarongag sabot ang gramatikali ni anak. Para na ko na nang nimo nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Nya wa nimo gigamit ang klaro. Nya og sita sa Biblia, ngano yung na ipamugos nga wa magali, imo magaling giuyonan nga ni pakpa pa magi ganina nga wa day mabasa nya kon imo na po ipabasa. Asa mo gitinaw day mabasa o di mabasa. Okay, sunod pangutana. Lisod yung Isa pangutana. lang, 48, 47 na lang. Sige, isa ka pangutana. Musulod pa. Okay, sunod Okay. pangutana. Sunod pangutana, Mr. Gapo. Kung mabasa nako nga wala magtukod ang Ginog Romano Katoliko, pildi na ka. Ikaduha rin. Di gyapon ko mudawat anak. Di ko mudawat anak. Kaya nga naman, wa mag-mention ang mga referensya nga kasaysayan og lig-on nga mga dokumento ang atong Ginoong Hesukristo wa magtukod og Romano Katoliko. Wala. Ganina ra kasi pangutana na ko amang kay gisubmitar nga tawag kisang tawanan og Pangutana. Hesukristo. Okay, ayun na. Wanay gayon. Wanay oras. Naputol na. Unsa to ni? Last na to siya last. Okay. Dagay salamat ha. Nauman na kita alas 11:30 ta. Nauman no. Okay. Atong ihatag ang insaktong oras sa panahon sa negative. Okay. 10 minutos sa tema nga naguluhan at nga atong babasahon ang topic ang ilang giduso dinhi pamatud-an nga ang sing Romano Katoliko, ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o sa standard nga referensya. So kining takna atong ihatag sa negative side alang sa pagpamatuod, alang sa pagnigar niining orasa. Alas 11:30, alas 11:30 ta no? Na man. Okay, alas 11:30. Mahuman ta ni alas 11:40. Larga bro, Campo Redondo. Okay, daghang kay salamat tinahod nga moderator og sa akong kaatbang, nagkatawa ko sa akong kaatbang igsoon kay naglisod gid in taon. Duha ka challenge nako, diigid niya dawaton. Muna nga ang tema niya pamatud-an nga Roman Catholic Church, gitukod ni Kristo. Wa gyud ko kadungog nga nagbasa sa Biblia. Yan tema ra ba sumala sa mabasa sa Biblia? Nilargo magkasaysayan? Naunsa mi ko kamigo ay. Nya kana ang ako siyang gipangutana. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ba ni ang Babylonia? Di gid sa motubag igsuon, nadungog gid ninyo. Mga karaang mga kaigsunan magkagalaan. Pertigin ang likay-likay. Muna nga ang akong katbang wa gyud sa kapabarog sa tema, kay wa gyud man niya nabasa sa Biblia. Ning gamit sa Isaias 41:4. Ato ko nung lilion be. Taraw na to og nabay mabasa Mateo 16:18 gitukod ni Kristo. Ari sa ta sa Isaias 41:4 gigamit man ni sa kong katbang. Isaias 41 bersikulo 4. O inyo maring libro oh. Daghan pagita nga ipangutana bro. Wala na may oras. Isaias 41:4. Kinsay naghimo niini, kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo nga diha na sinugdan og ana usab sa katapusan. Wa may nabasa dinhi nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Naunsa man ning gamit-gamit og teksto nga wa may nabasa dinhi. Nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Iya na pong gigamit ang Mateo 16:18. Ilahagya pong libro akong gamiton. Abi man ako na akong kaatbang og kanaang perting lig-una ang pagpamatuod. Wa man day kabarog. Ibanggitan da ba ring debatidor? Mateo 16:18. Mao man gigamit sa akong kaatbang ilang libro itong basahon. Bosa sultihan ko ikaw si Pedro gibabaw nining bato, tukuron kong akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili gid makabuntog dinhi. Wa may nabasa Romano Katoliko gitukod ni Kristo? Wa gyud. Gani ang ako nga kaatbang ning gamit og confraternity version, nya naa man ko'y confraternity. Matod pa niya managlahi og version. Nya akong gilili dinhi sa confraternity version. Wa gyud ko kabasa nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. Oh, ato subli og basa, confraternity version. Ingon dinhi, and I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala man. Wa gyud Roman Catholic Church diri gitukod ni Kristo. Naun sa Pres Mr. Gapo nga hatag mga teksto di man dinhi mao. Mabasa sa iyang confraternity niya, sa kuha dili mabasa. Oh, confraternity version oh. Ako ni giatang-atang ni Mr. Gapo, gigamit gid niya. Pero makasusubo lang kay di man mabasa diri sa kuha. Di gid mabasa, sa iya mabasa. Mo na nga ang akong katbang gigamit siya kasaysayan.
Naas kong makamot karon ang kasaysayan ng daigdig. Ingon din sa page 128. Ingon pa sa din ang simbahang Eastern Orthodox na pangalawa sa pinakamalaking sangay ng Kristyanismo. Ito rin ang pinakamatandang sangay. Mas matanda pa simbahang Romano Katoliko. Ang simbahang Orthodox ang nagpakilala ng Kristyanismo sa Russia, Greece, Hilagang Europe, Balkan, Hilagang Afrika, Asia, Minor at iba pang lugar. Napamagali una daan ninyo Orthodox. Kinsa may tinuod nyo ni Mr. Gapo? Pastilan. Muna nga, wa gyud siya'y mabasa igsoon nga Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Ako siyang gi-challenge kung mabasa nako nga wala magtukod ang Ginoong Romano Katoliko, pili na. Adi gyud, di gyud mo dawat. Duha ka challenge igsoon ni gala. Ako gipaabot ni Mr. Gapo. Mabasa ba nimo? Ako siyang giingnan kung mabasa nako Romano Katoliko laglagon. Pirti gid niya kisi-kisi. Di gid siya motubag igsoon. Challenge kaduha. Kay kung kubit pa sa challenge, wala manang debate. Maulig labason si Mr. Gapo nga wagi kabarog stima. Mo na nga pakyas ang akong kaatbang igsuon. Dapat ibog giusab Mr. Gapo ang tema. Pamatud-an na lang uta nimo ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa kasaysayan nga apil-apil pag mo Biblia. Wa ba di mabasa sa Biblia? Mo na nga pakyas ka Mr. Gapo. Nigamit pagid siyang Mateo 28. Ato kunong lilion be? Mateo 28, versikulo 18 to 20. Tanawan ko natong nabay Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Atong lilion yung mga bersikulo yung gihatag. Ingon din 19, tungod din sa inyong pagpanglakaw, himo ang akong matinunan ang tanang katawas tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. 20, yung tuloy sila sa pagtumas tanan nga gisugo ko kaninyo. O ginumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tanaw, wa gyud ko kadungog ni Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Perti ka klaro, pakyas gyud igsoon ang mga tekstong gigamit. Wa gyud mabasa. Ning dagan o kasaysayan igsoon, ning gamit siya sa The New Book of Knowledge. Ako nang abante unya sa ribatal. Waswas ko na unya tanan ang kasaysayan ng gigamit. Muna nga, ang akong kaatbang klaro nga wa gyud kabarog sa tema nga iyang gipamatud-an. Nga naman, matod pa niya, Romano Katoliko, gitukod ni Kristo, wa gyud magtukod ang Ginoong Romano Katoliko. Mga teksto nga iyang gipanggamit, akong gipangsubay, di gyud mao, igsoon. Di gyud mao. Wa gyud siya sa tawag aning kabarog sa tima. Ning abot sa Marcos 16:15 ngatos 16. Nagkanayon sa inyong pagpanglakaw, isangya o maing balita, 16 ang muto magpabautismo maluwas. Wala may Roman Catholic Church na gitukod ni Kristo. Pastilan. Mapay maglana tagputot anay. Wa magyud ka barog ang tema. Mudas magalit tag debate, kana sakto tag kana ang dokumento. Wa man tay Biblia basahon, lasmag matalag ko kasaysayan, dapat usbon ang tema. Pamatud-an nimo nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa kasaysayan. Ana unta ang tema, di kay apil-apilon pa Biblia nga wagay hatag kapitulo bersikulo. Duha ka saris akong gipaabot. Wa gyud. Confraternity version gigamit nako gibasa wa gi Romano Katoliko. Perti ka klaro makaigsunan. Mo na nga ang akong kaatbang pakyas gyud mga igsuon. Tungod kay wa gyud siya kabarog sa tema nga iyahang gi pamatud-an. Matod pa sa ilang basahon. The Convert Catechism, page 27. Mauni ang atong mabasa. Page 27 ha. The only church of the present day which can prove her claim to be the divine church established by Jesus Christ is the Catholic Church. Claim, brother Mr. Gapo. Angkon-angkon ba? Naunsa naman di ay ni, oy. Usaon naman nato ni nga wa man gyud nabasa kapitulo bersikulo nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Pastilan mga igala makaigsunan. Muna nga pakyas ang akong kaatbang. Ang teksto nga iyang gipanghatag igsuon, wa gyud mabasa Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Mo na klaro igsuon. Mo na nga kung mangutana karon ang akong kaatbang, kung unsa mangutana siya kung dili si Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko, makahatag ka ba? Mamanay pangutanang Gapo karon. Oh. Na ako na permate pa na Mr. Gapo. Imo na ipangutana. Unang talaga daan. Mapay magkambyo ta ni.
Amo na nga pakyas yad. Ang akong katbang wa gyud say nahatag kapitulog bersikulo ni angko na biya sa mga higala, mga kaigsunan. Sa Mateo 16:18 ni ingon na biya siya nga walay mabasa kay tuwara sa kasaysayan. Oh, mo man ang gisulti sa to pa ang Roman Catholic Church di na mabasa sa Biblia tuwara sa kasaysayan. Pero nagamit siya og confraternity version, mabasa daw. Gibasa niya, di mo pud mabasa sa kuha. Kung mabasa pa lang sa kuha, kana murag okay kayo, pero wa man pakyas igsoon mga higala. Muna nga ang akong katbang, Mr. Gapo, wa gyud kabarog sa tema igsoon. Pakyas. Kita sa mga bagang duot sa mga tao sa live nga wa gyud igsoon. Kabarog kay wa say gihatag kapitulog bersikulo nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Salamat. Okay. Daghang salamat Campo Redondo no sa maong pagnigar sa maong sa affirmative side. Okay. Unsay sunod ano Brad Cesar? Pangutana ta. Pangutana. Ang affirmative ngadto sa negative. Okay. 10 minutos Brad. Jo. Okay. Okay, larga. Dapat sa nato si Brother George. Okay. Tingog niya. Okay. Okay, larga na Jo. Okay, larga na. Larga na ba ka Brad Gapo alang sa pangutana ni Brad Campo Redondo? Okay, kaloy sa Ginoo, larga na. Okay, ready na ka Brad Campo Redondo? Okay na, Mr. Moderator. Okay. Unang pangutana, alas 11:41 ta. 10 minutos Brad Jo ha. Mahumanta alas 11:51. Larga. Sige. So, unang pangutana, matod nimo wala jud ko kadungog na ay nagbasa sa Biblia. Wala siya kadungog nga nagbasa kuno tas Biblia nga Roman Catholic Church. Niining confraternity version nga akong gihawiran sa may nadungog nimo. I will build my one Holy Catholic Apostolic Church o I will build my Seventh-day Adventist Church. Okay, tubag. Tubag. Okay, tubag. Mo ni akong tubag, Mr. Gapo. Diha ra na mabasa sa imong libro. Moderator, objection. Nganong di man mabasa sa kuha? Dapat 1 Objection, minute. objection. 1 minute sa. Sige. Objection sa ang akong objection ba unsa may nadungog niya kung muta nagdiha ra ba asara ko taman unsay nadungog nimo One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang akong nabasa kay matod ba niya wala kuno tay nabasa or Seventh-day Adventist General Conference. Okay, tubag. Diha lagi sa mong version mabasa. Pero dre sa akong confraternity version dili man mabasa dre. Objection. Kung basa diha, kung mabasa dre sa kuha, kana mutuo ko pero sa imo ha, subayunon pa na Mr. Gapo. Sa mo din na tubag niya kasi unsa mong Tingan ko na kagani ha. Ako mo objection. Dapat ko 1 minute. Unsay nadungog niya sa akong gibasa kay ingon jud niya ganina nga wala mo ko kadungog nagbasa sa Biblia. O kani otro na lang nako. Kay ingon man niya wa jud kadungog nagbasa sa Biblia. Kani akong gibasa nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church, Biblia o comics? Biblia. Okay, tubag. Niyan tubag. Imo nang giangkon Mr. Gapo gawa ka kabasa sa Biblia. Imo nang giangkon gani ha. Objection. Dapat ko 1 minute. Object pa ko. Sige. Angon man siya nga wa ko kadungog nagbasa og Biblia. Kani akong gibasa Biblia o notebook. Okay, tubag. Wa ko kadungog nga nagbasa. Ay, kajut sa. Patubag sa ako. So man dito patubagon. Kajut sa. Sa Sa maning- ng atong second assistant moderator kay lisod ni. Sige. So ang akong suggestion nga patubagon sa namang goyo. Sa to pagkuan? Nagkumanagon naka-object og magsige lang tag-object ani way tubag-tubag di ta mahuman. So patiwason sa siya sa iyang tubag. Sige. Unsa imo Ang akong pangutana kay ingon mo ko niya wa jud ko kadungog nagbasa last ni halas last na ning pangutana. Kung as Sige. tinuod akong gibasa Biblia o notebook. Biblia ug notebook. Okay, tubag. Diha lagi sa mong version. Biblia na, tubag. Diha lagi sa mong version. Pero nganong dili man mabasa sa kuang confraternity version nga po, nga naamay ako adre Mateo 16:18, di man mabasa. Okay. Romano Katoliko gitukod ni Kristo, unya imo na pong giangkon ganiya nga walay mabasa. Kay tuwaras kasaysayan. Naunsi. Sumala nimo ingon ka Biblia. Pag ingon nimo wa ko kadungog nga nagbasa og Biblia, nya mato di mo Biblia day ang kuno nimong bakakto imong gingon wa ka kadungog nagbasa og Biblia. Okay, niya ang tubag. Nakadungog lagi ko sa imong version. Sa imo ra na. Pero dre nganon di man mabasa. Unya giangkon pud nimo ganiha nga dili mabasa ang Roman Catholic Church sa Biblia kay tuwaras kasaysayan mo na kung tubag. Okay. Sige. Lain pangutana. Dinhi sa Isaias 41:4, kinsay naghimo niini o kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo diha sa sinugdanan nga nausab sa katapusan. Kay mato dinhi ang Dios man day nagbuot sa dagan sa kasaysayan. So pako nimo ning kasaysayan o imo ning dawaton? Tubag. Dili ko mosupak sa nabasa sa Biblia, supak ko nimo. Objection moderator. Wala na Unsa man ako tubag, dili ba ta patubagon? Dili gali ko mosupak sa nabasa, supak ko nimo. Unsa na to Ganun man. basa lang. Imo bang isalot diha? Kadali lang. Sige.
ingon ang Biblia nga ang Dios nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Mm. Karon, supako nimo ning kasaysayan imong dawaton. Dili ko mosupak sa nabasa Mr. Gapo. Supak ko nimo kay ang ano unsa man objection. di matakatubag ani di ay. Wala ko mangutanag supak basta sa akong nabasa dire. Counter objection, Mr. Moderator. Na simple lang. Supako nimo ning kasaysayan imong dawaton. Okay, tubag. Supak ko sa kasaysayan imong gigamit. Ngano man. Imo magi gibut-butag-butang ang Isaias 41:4 nga wa may labot sa diha. Dili man na kasaysayan sa world history. Kasaysayan as Biblia, Mr. Gapo. Muna supak ko sa imong kasaysayan nga kay dili mabasa sa Biblia nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Muna kung tubag. Okay. Kaningon man ang Isaias 41:4 nga ang Dios may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kaya akong gibasa kasaysayan comics. Okay, tubag. Dili lagi ko mo yun, ana. Ako kumutanag ni uyon bagani. Kani akong gibasa kasaysayan ni comics. Kasaysayan lagi na kadili mabasa sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia niya. Ang ko na biya kaganiha nga dili mabasa kan Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Di ara na mabasa. Pero sa Biblia dili mabasa. Roman Catholic Church, Mr. Gapo. Sunod Okay. pangutana. Base aning inyong pamplito nga matud pa oo katoliko ang matuod nga simbahan. Kini mo'y usa ka nga matuoran nga walay masinabuton nga ang Protestante bisan pa inunsan niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia nga makamatikod ni ini. Nga ang kamatuoran, ang katoliko matuod yun nga simbahan. Dawaton nimo ni isa likway naman imong pamplito. Dawaton ako basta ako imo pasabot. Ako imo pasabot pero ikaw supa ko nimo oy kay imo magi butang Okay. nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo wa kay nabasa diha. Munang oyon ko basta ako imo pasabot Mr. Gapo kamo man ang basahon di man na inyo. Okay. Kay kun imo kasut lang katoliko nga pagsabot Roman Catholic Church pero kami maamo man ang libro ako mo yung pasabot niya na manang supa ko nimo. Okay. Base ining pamplito ninyo nga akong gibasa unsay nadungog nimo katoliko o sabadista? Okay tubag niya akong tubag nakadungog lagi ko Unsay nga nadungog? katoliko Good. nakadungog ko pero ako yung pasabot Mr. Gapo wa kay nabasa diha nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Okay. Uyon ko anang libro ha kamo man na basta ako'y mo pasabot supa ko sa imong pagsabot. Okay. Okay. Kay katoliko man na diha, nya mato din sa inyong Alpha and Omega nga ang katoliko gipanguluhag Santo Papa. Uyon ka ba nga ang simbahang katoliko na Santo Papa? Okay, tubag. Dili man na Roman Catholic Church. No. Dili man na Romano Katoliko. Oh, dili na Romano Katoliko. Ang tema na to Romano Katoliko. Amo lagi. Oh. Gusto basaha Romano Katoliko. Lain- Dili na Romano Katoliko. lain Parang di ko ang mo utana. yun. Supa ko. Kaning katoliko nga gipanguluhan og Santo Papa ug di ni Romano kinsa man eh. Okay, tubag. Katoliko gali Mr. Gapo, universal. Dili man na Romano Katoliko. Mana supa ko. Objection. Kaning katoliko nga giingon sa inyong Alpha and Omega nga gipanguluhan og Santo Papa ug di ni Romano Katoliko kinsa ni nga naay Santo Papa gawas sa simbahang katoliko. Okay, tubag. Niya ang tubag. Ang amo nga libro nga imong gigamit nga matud pa nimo diha Katoliko nga gipanguluhan og Santo Papa. Dili gyud ko mauyon ana. Ngano man? Dili man na Romano Katoliko. Amo man ang libro, kami pasabot ana. Objection, wala ko mangutanag ng uyon ba siya. Objection. Last nga objection. Sige. Last ha. Sige, Kay, Ramon. Unsang simbahan na og dili Romano Katoliko nga naay Santo Papa. Okay, tubag. Ako na affirmative ani. Ang pangutana sayop. No, Nga no. naman, sayop ang pangutana. Tiguba ko sa imong tema unya karon ako na po'y pa mamatud-on nimo. Wag utro ta. Ah, sige, lain lain pangutana. Okay, okay. Sunod pangutana. Sayop ang pangutana. Kay imo mang gisupak nga simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Naa sa imuha ang burden of proof karon. Kung dili si Kristo nagtukod kinsa mang tawhana, kano sa gitukod asa tukoda. Okay. Sayop laging pangutana kay negatibo ko Mr. Gapo. Naunsa naman eh. Di na magkabalo mangutan. Objection. Negatibo Ang ko. pangutana, Imo negatibo anang siya. number ng problema. Isa, isa. Talaga Kajut talaga. lang, kajut lang. Negatibo siya. Sa iyang pagsupak-supak kung ginigar man niya kinsa mang tawhana, dagan magisag libro day pagawas na. Okay. Daghan mo kag libro. Okay, Ipagawa, tubag. sige na. Tubag. Ang pangutana lagi sayop. Pero kung gusto siya, ako mo pamatuod, magbuot ni utog tema. Mo nang sayop ang pangutana kay negatibo magko naman yung burden Okay. pag pamatuod. Okay, kajut lang ha. Ato pa istoryahon ang akong assistant moderator. Mga parang mahusay ni. Okay, salamat no, tinawag nga moderator. So, ang ako lang ikaistorya ani, din hamanggod sa ilang topiko, Roman Catholic. So, ang burden of proof na agad sa kinini ang affirmative. So, ang negative, that is negative. Ang sa meaning of negative, tiksopak. So, gawas lang kung mag-utro silang tema, nga siya na po yung affirmative. So, salamat kayo. Atong, kung di gid sila magkasabot, atong pailisang pangutana. Isa lang gini, Brad. Kay, wa naman talaga sinabot ani kay Okay, pila na oras moderator? pali oras. Upat. Upat pa. Okay, laing pangutana. Okay. Dinhi sa New Webster Dictionary nag-ingon man nga Catholic Church, original nga Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Ang nadungog nimo unsa man, member of the Roman Catholic Church o member of the Seventh-day Adventist Church? Okay, tubag. Mao na ang akong tubag, Brad Mr. Gapo. Ang atong tema, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Okay. Mao man imong tema, nya ang imong gibasa. Objection. Tubagan sa tao sa Objection, pagkuha ni. Objection, sa kay murag wa man na mao.
Sige, Ang sige. ako kung pangutana unsa may nadungog niya, member of the Roman Catholic Church o dili member of the Roman Catholic Church? Roman Okay, Catholic tubag. Church. Oh. Nakadungog lagi ko nga member of Catholic of Church, matud pa nimo. Pero ang atong tema lagi Mr. Gapo, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ man, mo man itong tema, abot mo ganang member. Okay, ato sa basahon na, kadjut lang ato sa basahon ning kuan aning topic Gitukod niyo, ni Kristo. Okay. Tima. Pamatud-an ko nga ang Roman Catholic Church Gitukod. mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia o sa standard nga referensya. Member man yung pangutana. Okay. Wala sa tema. Mao ni ang topic, Brad Gapo. Larga, Brad Okay. Gapo. Sunod pangutana niya Sunod. sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 aning ni ang the New Testament nga protestante nga Biblia. Nga matod pa sa Biblia, and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles, then I must call and gather to me Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Unsay nadungog nimo, Catholic Church o Seventh-day Adventist? Okay, tubag, dili lagi na Romano Katoliko. Ako mangutana kung sa Niabot na po kagtapukon, niabot na magtipagtapukon. Objection. Sige, unsay object nimo? Ni asa akong gibasa unsa may nadungog niya. Catholic Church o Seventh-day Adventist? Okay. May tinuod ani. Okay, tubag, Mr. Gapo. Nakadungog kong Catholic Church, pero dili Romano Katoliko. Wa mo ta magtibag tapukon. Okay. Romano Katoliko gitukod ni Kristo atong topic, nabot kag tapukon. Okay. Sige. Muna yun. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ni asa atong kasaysayan nga the Philippine Ionic Nation nag-ingon man the history of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem atong basahon dire nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang akong pangutana mao ni, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, founded ni Jesus Christ ang Roman Catholic Church o dili gitukod ni Kristo ang simbahang Katoliko? Okay, tubag. Ang niya akong tubag. Ang akong tubag, Mr. Gapo, di ba? Nagbasa ka, tubag din ha. Tubag din ako. Nagbasa ka og kasaysayan. Ang akong tubag mo ni, mabasa diha, pero dili mabasa sa Biblia. Mo ni akong tubag. Muna ito ba? Matod Yang nimo, napay 1 minute. Napay 1 minute. Oh, imo nang giangkon ganiha nga dili mabasa nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, pero mabasa sa kasaysayan. Sa kasaysayan lang na. Okay. Sunod pangutana. Pangutana. sige, matod nimo sa kasaysayan ra dili mabasa sa Biblia. Kung mabasa ko sa Biblia, dawaton nimo nga bakak tong imong giingon nga di mabasa sa Biblia. Okay. Okay, niyan tubag. Kung mabasa nimo Romano Katoliko gitukod ni Kristo, basa sa Biblia nimo, basahan po na ko sa Biblia. Okay, pirmahan na ita. Okay, permanay ko na, bro. Basa sa imong Biblia, basahan po na ko Objection, sa Mr. Roman Moderator. Katoliko. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ipabasa niya siyang Biblia o man ta magtapik og usa ka version sa Biblia lang. Mo gali. Oh, mo ganino. So, dawaton ta ng version man. So kung na ako'y nabasa sa akong version sa Biblia, obligado siyang budawatan Kay Biblia man among sabot. Wa mi magtapik din og isa ka version lang sa Biblia nga kung mabasa na ko dire kinahanglan mabasa sa saya. Okay, pangutana, usi pangutana. Sa pangutana. O akong pangutana kay nabasa man sa kasaysayan nako nya matod nimo wa sa Biblia. Kung mabasa nako sa Biblia nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo, dawaton ba niya nga namakak siya siyang pag-ingon nga di mabasa sa Biblia? Dili gyud ko modawat, Mr. Gapo. Ngano man, nang angko na ka nga walay mabasa nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ingon din niyo, matod pa din niyo. Mateo 16:18. Tubag ni ha? Tubag. Sige. Tubag. Paspas silang gamay, bro. Kaya Okay. wala tayo igong panahon. Wala na may oras. Matod pa din niyo, walang magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diya sa kakristanuhan. Ngay nimo sa nisimang ng simbang Romano Katoliko. Tama Okay. Walang magtukod ang Ginoo Romano Katoliko. Nya nanan noon. Okay. Pag-sure niya oy. Sure ko na diha, uy. Sige. Sunod pangutana. Isa, ulas. Amigo. Isa lang pangutana. Wala na. Wala na oras. Wala na mapas. Okay, wala nagi oras. Nahuman na gyud. So, niya na ta karon, Brad, Cesar, niya na ta karon sa affirmative sa conclusion sa affirmative. See? Ilarga. Alas 12 city ta, Brad Gapo, mahumanta alas 12:17. Larga, Brad Gapo. Okay, takna 7 minutos man makalabay alas 12 kautuhon. Salamat Mr. Moderator. Ang atong pagpabarog ni ini, atong kaatbang, sige siyag ingon nga napakyas kuno ta. Pero sige siyag uyon-uyon nga Katoliko lagi na Romano ako nadungog. Pero ang tinuod ani, siya ra ginapakyas ani. Ngano man? Wa man siya kahatag og di si Kristo, kinsa man tawhana? Sama ra nang moingon ta ba nga og dili si Corazon Aquino mo'y unang babaeng presidente sa Pilipinas, kinsa man di ay? So watay problema ana, Katoliko ang gitukod ni Kristo. Na karon kay naa may Trinity tang gituuhan ng mga Katoliko. Amahan anak ug ang Espiritu Santo. Kung di dahil Kristo kinsa man aning duha?
O nga, di ba na? So kung mo deny gani ka, naa sa imuha ang burden of proof, isip magsusupak. Dili sa ingon nga negatibo ka, himuon kang afirmatibo. Kay panalitan karon ba? Sama aning mo pabarog ta nga ang simbahan, mo pabarog ka nga ang simbahan nga 70 Adventist Church gitukod ni Kristo. Og di si Kristo nagtukod kinsa man. Naaman tay mahatag. Nga gitukod ni Ellen Goldwhite. Klaro man na kayo. Ug uban sa tulo ka kauban ng mga kano. So kini siya kay way nahatag mo nang iyaha own interpretation, bunga lang ni sa iyahang mga kaugalingong pangagpas. Mao na ang giingon sa Bible scholar nga kining ilahang pagtuon is accommodated sins. You know what is accommodated sins means? Ikaw naghimo sa imong doktrina, gi-impluwensya nimo ang Biblia. Wala ang Biblia mo na-impluwensya sa imong doktrina. O kaning giingon niya nga simbahang Katoliko dili gitukod sa tong Ginoong Hesukristo, fiction rana. O sa maning fiction, eksistado sa nahuna pero dili sa reality. Kay mo na kung giingon nga tanawa lang ko na ilang libro, gamit sa libro na mo, o gamit mo tag libro nila. The Great Hope, gisulat man ginis ilang founder, sa pahina 52, matod pa, klaro kayong giingon, there is ilang libro, the Roman Catholic Church was still to him, the spouse of Christ. Spouse. Buti pasabot, asawa sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kani, kay gaklaim man yung atong kaatbang nga sila po'y gitukod, kabit, ragid mo ani, o nga nung mo manigipatulpo ni. Di ba? So, unsa ang pagkaunsa nga dili gitukod sa atong Ginoong Hesukristo ang gihimo mga asawa diri sa ilang libro. Nga kamo na namalansi ana mga suking tigpaminaw. Nga naa klaro kayo unya ang deklarasyon pagyud sa ilahang Biblia, kriteria sa simbahan nga gitukod ni Kristo na sa ilahang Biblia sa last part gid ani, una ang iglesia mao ang pangasaw unon ni Kristo. Na niya mas Biblia nga aw kanang ilang Biblia ba? Nya naa silang libro ang giasawa kay ang Katoliko Romano man. So, bagsak ning ilaha. Ikaduha, ang Iglesia Universal. Buti pa sabot, Katoliko, malukop sa tibuok kalibutan, galugos, magimog-lukop diri sa pagadian. Usaon na lang. O niya, matod pa, ang Katoliko, sa ilang pamplito, di man kamoy mapasabot, ana brad, kaya amuam na libro. Unya, wa niya gipasabot. Nga unsa nang Katolikohang na diya. Nga base din sa ilang libro Alpha and Omega, nga ang Katoliko, gipanguluhan mag-Santo Papa. Unya kinsa man simbahan na og dili Roman Catholic Church ang gipanguluhag Santo Papa. Di pud siya makahatag. Sumura na ni siya og kanay bitaw. Ingnon na lang ginato ni mga suking tigpaminaw. Tigmo agukoy ugma na lang kita mag-asoy ani. Mahog ra mo gini ugma-ugma niya. Ingon siya ng electronic naman taron. Gi-research niya nga si Dr. Sonia Inside usa ka Katoliko. Wa pa gid niya gi-mention unsa nga source niya gikuha sa Google. Pagkangalang Google mao na. Kuyaw sa ni. Unya ikatulo, ang iglesia kuno matod dinhi usa ka lawas nga daghan ang membro. Kamong mga naminaw, balansihan na lang na ninyo ron. O kinsang simbahan ng daghan kay membro ron. Kay kung moingon kag 70 Adventist, pirti raman mong gamaya. Diri sa Pilipinas ang daan, mas daghan pa mang iglesyang Kristo ninyo kay 3 million pa magid sila. Amo tong nakaabot man 3 million silang nakukuha naman. Ya kani 70 Adventist pod, murag milyon raman siguro na sila kapin. Wa gyud katunga. Dinhi sa populasyon sa Pilipinas wa man nimaho. Unya sa tibuok kalibutan, 22 milyones man siguro na sila. Correct me if I'm wrong. Nana silang website. O 22 million. Ibutan na to, pagkapinan na lang yun. Wa pagod katunga sa membro. Ang ilang mga membro, wa pagod katunga sa populasyon sa Pilipinas. Unya, imagine ni mo na, digid ka pasar, umauni atong balansihon. Nakamo, timbang-timbangan na lang yun ninyo nagmaayo. Kay, kaniha, wa matay problema kamo mga naminaw diha. Natural, mo pabor yun mo ni Brad Campuridundo kay nyo maning manok. Mo pabor po ning ubang naminaw na turon, nga Katoliko, kay, pabor ming gapo kay Katoliko man na. Pero ang essence ani ba, ang nakahatag og ebidensya ani ba? Normal man ang mopabor mo ni Campuridundo Brad no sa atong pinangga kay kauban man mo. So ang pangutana ani, insa man inyong paboran in terms of kamatuoran? Nakahatag ba ang atong amigo? Wa. Muna, klaro kayo nga atong ebidensya yang gisupa ka kabubutos Ginoo. Kay matud pas Isaias 41:4, ang Dios may buot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. Nya tan-awa ang kanin nahitabo karon, gi-record man sa kasaysayan, iyang gisupak-supak ang Ginoo ani. Asa ra man ang giingon ninyo nga nagtuo mo Ginoo, supakiro man kay mo Ginoo day. Tanawa. O mo na reality na ba? Unya niya sa kasaysayan, kisa may nagtukod ani Brad. Ingon siya obispo may author anang ni ang imuhang New Book Knowledge Encyclopedia. Ang kaning New Book Knowledge Encyclopedia naa na sila gitawag na tong editor. Unya naa po na sila investigator. Kay before na i-publish nila ni ini, gyagi pa nag-investigar. Alang-alang magkamo may investigaran ana nga dili man kamo sinugdanan na Roman Catholic Church. Natural ang katungo ang tagtungod na namang investigaran ana. So kaming mga Romano Katoliko. So they found out ilang nakita nga tinuod mo nang gi-appeal sa ilang kasaysayan. O kamo na-appeal gyud tuod mo sa kasaysayan ni ining New Book Knowledge Encyclopedia, pero nanimaho lang mo sa pinaka number 1 nga protestante nga simbahan.
Na usa may giingon sa ilang The Great Hope dinhi nga libro nga ang protestante nga simbahan mao ang pinakadakong kangit-ngit nga simbahan. Disgrasya gyud mo niini ron. Unang asa naman mo mudagan ani. Kung magisgot ang kasaysayan ang simbahan ingon sa wa may nabasa sa Biblia. Mao lagi ni kung giingon nga kung verbatim wala gid tay mabasa ana. Pero kung gikinahanglan gyud yang ipabasa litra por litra naa tay mabasa. Pero mao lagi ni nga akong gibalik-balik nga bisan pag unsa ka kagiron sa iro nagipulgas mo tapot ana. So di mi ka pamugos nimo patuo ani nga mong encyclopedia dokumentong gidala dire. Mao nang kini sila wala ni trabaho nga supak-supak nga wa kasupak. Unsa man ni? No? Kung musupak ganita kinahanglan naa gyud tay mga ebidensya ingon pa niya nga kinahanglan magdaag dokumento. Ingon pa gyud siya ganina nga ni ay libro kasaysayan gyud gauna ang Orthodox. Sa ato pa di ay mas una ang Orthodox ngano wa ka nagpasakop sa Orthodox nga mas unang dining Orthodox. Nya base pa sa ilang Alpha and Omega ang Orthodox natural na nga naguna kay sakop pa man ang simbahang Katoliko. Uli split lang na sila. Pero kanang iyang gibasa sakop pa na sa simbahang Katoliko wa pa na ka-split. Base sa kasaysayan ha. Naa dire sa ilahang gitawag Alpha and Omega nga ang Orthodox Church a part of the Roman Catholic Church na sa ilahang Alpha and Omega ha susakop gyapon. So in terms of naguna kung mao na atong basihan nga naguna man lagi ni Brad ngano wa ka nagpasakop pa nang gauna nganong naa man kaaning maguwang pastanduay mao na diha tan-aw na to ang balanse ba magtuon ganita og kining gitawag nato og simbahan naagid tay timailhan ani kinsay nagtukod asa gitukod unya kanus ang tuiga gitukod ug asa na dapit nato babasa nga mga dokumento. Kinahanglan number 1 ang magtutukod ana. Kay magunsa man ning gimemorya nimong Biblia gikating-kating pa ng litra gisulod sa inyong utok diha. Unya ang kanang inyong simbahan di na gitukod sa Ginoo kay gitukod ra ginagkano, awa gitay way pulos na niya. Bisan pag mayon mo brad ang Biblia among gisunod ang doktrina. Dafa ka gitukod ra gid mo ka Amerikano, pirated ra gid mo. So ang pinaka-importante mo bitaw ning church and founder ang among gidebatehan dili church and the doctrine. It doesn't mean miingon ka diha nga wa man nagtuman mog doktrina, bro. Wa man naa inyo doktrina na, mas kasaysayan, wa mas Biblia. 2 minutos na lang bro gapo. Mr. Timer, salamat kayo. Onya, wa man ta magisgot dinig doktrina. Kay ang simbahan wala magtudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan mubasa kita og Biblia ang atong basahon, kinahanglan og was Biblia, di kita motuo. Wa man nagtudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga Biblia hay lang kita ha. Wa ra ba gabilin ang atong Ginoong Hesukristo og Biblia sa iyang simbahan. Kung dili ang iyang gibilin, authorization gihatag ni San Pedro. O wa pag gina-duplicating gihatag ni Ellen Goldwhite para mag-apil-apil mo ni niya. Unya nganong authorization man na kay nasayod ang atong Ginoong Hesukristo nga sa dagan sa iyang simbahan daghan ang mga development ni. Mo nang naa sa simbahan ang development ang paghatag authorize. Nya sila ko may authorization diha ra gini mga palpak ron. Mo nang miingon ta nga og dili dai si Presidente Duterte ang kanang hinungdan ning war on drug kinsa malay inana bang datinga ba? Hatag kag ebidensya diha di man ako'y afirmatibo brad. Negatibo ka, sumuhatag kag dokumento diha. Muuyon ka ba nga kining libro nga akong gida nga si Torteliano may nagtukod sa Katoliko murag mamaon na siguro na hapit. Makasupak na juga. Pero wa kay mahatag nga ebidensya mo na kung giingon on interpretation delikado gitas laglag sa impierno ini. Okay, awa na kita panahon Brad gapo. So dagan kay salamat sa mga naminaw ug maayong hapon udto kanatong tanan.